hiwi man. Langsang hiwi o gadok-dok. Richard! Oh! Mga una ta! Magdali ka pag-utang sa kanitong buwan! Mga on ko na palutuon tagbuhat. Bahala ka pa eh. Pasignan ako aneh. Bahala ka. Di tanim niya ka pagkanon ron. Wala na ginibataa. Ayaw ka. Diet mabuga. Diet. Tanim mo lawas diet. Yato ba nga electric pa number 1? Mapalid na siguro ka. Basta ko palido. Basta sayang dughan na dyan ko paingon. Ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pagbaho dyan sa puso mo. Hugot-hugot sus. Udlang bangag ko sa'yo. Pagdali ba? Lagi oy. Ita po niya mahana oy. Sabi ka. Sabot wa ko'y masulte ano oy. Pundak ramay. Una kuno niya. Baon patag buwan. Sa man buwan ba? Nasoko ka? Wala man. Nangutana ra mo ko. Yo, sige na ka. Di tra ng sugbag buwan ihabra man na kaniya. Buwan na pud ba? Grabe. Gapon sudan tag buwan karon buwan na pa. Ita po ni may pagmukaon tag itim ani mo patag buwan. Ano disputed ni mo pagsugban na lang gud ya. Pila man na. Ba, wala man ka nagsugbaw. Pila ra. Ikaw gani, siguro mag cellphone nga din si pasignal. Mo ra ni. Kanang pangutana ba makalagot kayo. Kung sa ina diha mo lagi na di kay mangita kag lain. Di mangitag lain. Pero ngano siya man be, ako man ta pirming na siya nga dubangan pero ngano lahi man na nakasuot siya ang dughan. Kining gugma ko. Wala'y pagkaisa. Malumot. Mao na diha, tambalusos mo gud kay ka. Gusto na mo ikaw ang panguyaban sa ka. Bait. Mo ka gwapo na. Ito na binutog na. Mo pay magpanguyab. Natural. Alangan ma ako'y manguyab nila nga kagwapo na ko nga. Nga. Ikaw mga bay. Nga. Opo ka. Sa sila nga. May manguyabay ko nga sila may manguyab. Dili ka manguyabay pero mamayutay. Okay ba po ka? Bulimod pa jud. Kita ko si bitaka daghan kay kag kwarta. Puro 150 di sama ka to be. Oh, galamlam lam nang ba ni mo pa. Pwede ra ba tika kasuhan na na? Tisgo tor kag kaso-kaso sa kag kaso ni man ha. Pwede tika kasuhan og reclusion perpetua pa. Perfect ko ang sa pare meaning ano be. Ganun bitaw. Mao na rin ha. Tisgo ka wala ka kabaw sa meaning. Di ka lagi ka tong kwarta. Sumangi ra ka na. Pwede kinupit ra na ko yung pitaka pa. Gantang natungog ka. Oh, di nagmata na sa igbutang. Wala na sunod pitaka. Iba na yung pitan. Magbuhat yung mataka mo pa ko budan. Laptop, pagkuhan ikaw! Sige! Magbuhat ko pa, magdali! Magdali! Kaya na po ko yung istorya. Ipalimot na ako eh. Kami kay istorya. Ano? Na! Dali! Asa lang ka sarya? Makauli po pa. Kanang mula ka kaunara ka diris balay. Pirti ka pagkahumuta. Dito ka rin saya. May nakita na ko sa blitin pa. Imbis paghugot na rito sa imong pitaka. Abi na kong kwarta. Lablites. Sige! Kung saan niya dyan na sa kong mga panit pa. Itugaan dyan kang mama. Diyan ka rin surya. Diyan ka surya. Ang lablitin pa. Napa mo pa. I love you. Si mong kabit pa. Parang suko. Saan na? Ang mga panit ron. Sige! Pwede ko pala mo. Mauna ba? Nasakpa na ka. Mauning maningkamot ka pa. Pamuwang uglubi dito. Bisag mao. Bago pa nag-isakas tag-iya. Kay para na kay kadatong si mong bae. Mauni anya. Pirti kang pagkapot. Tapi Daaway mo sila. Lapi kay mga sinina. Si mama tagpog laba. Ah! Sige mama! Sama. Sama. Ayaw! Ano dagman kayo? Ano naman mo? Kamu, wala guys, wala. Ano ko? Isang anak, nagdadua, ramugad me. Duwa, mainis ng ilong na. Saan gusto nang isulti lang do? Wow, maui! Tarong ba? Saan isulti mo isulti? Tarong ha? Katilaw ka rin. Wala maui ka nang wapa kay mabasa mo mag-meet up ka ba? Sus, kinagpapahan dyan ka ba? Ba, puriya ka ba? Ikaw ka tinod, kaya naga, guwapa kay kagas. Tama nga ni Dario ha? Lando? Mapit tagsa, tamo ulay, mag-away pa sa morning.
Asa man pagaga? Mados ako sa akong kumpare kay makikchikaw kadali eh. Mingaw eh, lahat yung balay. Lakaw, paita ang pagkagay. Ako pa yung ulay, lakaw na punta. Dito ka dogi mo. Ay da, mabalik ako unya eh makikchikaw ako sa akong mga Jumega din eh. Sila ka, wag na ubod. Da, Merise, anong balik eh? Sa bahisa jud kataryo. May kasi kumpare nimo kay pinanggap ako. Tomorrow. Richard! Oh! Eh kay, huwag bunot ani dong ba? Ikaw wala na pa. Kasayon na ba ang trabaho niya? Ipasa pa dyan mo na ha? Sige na ba? Wala na ganing bata ay. Siguro ka gigda-gigda niya. Sigda, wala ko rin. Limahon mo na. Iwasan ang guna nila. Kasi nasugda na. Ko na lang ay. Manano og bunot noon. Eh kay kod ha? Kumunsin pa, wa man gani kumubunot nga sayon na. Sabi na nung kod nga. Muna po tagtuwad-tuwad na rin. Pahala ka diya ay. Mating ka bata ka itog ka sa mama igol ya doon. Kung sabi itong kanin mo na ako. Ikaw na itong kanin akong mama noon ron. Bongos ko akit ako record ko na yun ay. Dahil nga kay pagkawar na tingay kaluto ani. Magbit ko na. Ikaw pa na, wala ka pa. Nawa naging pagkahinugo lagi. Sige, pangbit pa. Oh, iwan naman yung amahan dong. Di mo ginapa. Trabahong anak, siyempre pinangga bete ka. Blaka da. Ako na diri. Ganun kagbuwa daw. Ibuwa oh. Opa, mukhang ka pala. Wala makong dati ka. Kapuya barog ba eh. Stilan, ganun ba tao? Hindi pala dyan ka pinanggap na. Oh, gano'n oh. Yato diri ba? Tama ka boss, ano ba? Pantay yung ulam yun ha? Oh! Taa! Oh! Oh, lamya! Bungang bata ka, magpa senior kay ka, mura kang daharap! Cinta ka? Bahuan? Di ba, ilahos! Ilahos! Itong kano ka ng mama ron! Bahaw kayo kung ba? Aw, lante! Eh, na! Mag-ayong itong ang mama. Di, pagtungan ka na! Okay, butong kayo! Taruang biko ha! One eternity later. Bunga na kita na kung tundan taon. Sus! Ay, dagam siguro yung bunga. Asa mo asawa na ho, may uli-uli. Tingko na to siyang kumpare niya. Antod karon, hapon na lang kayo, gapon uli. Sus! Paita din mo tay service. Uy. Dong! Apa saan ko itong mama? Pastila ni Baziha. Babay ka aron, mamisita, laki! Unsa pa? Di madungog! Ito yung bata, di madungog eh, ha? Dahil siya, pag computer! Uy! Hala! Panghataw ang kwarto! Be! Karon maka-computer, duwa na dyan kong rusa ni! Yan! Ah, boleh! Dungog banday ka? Apa saan lang yung mama? Sige, naka-cellphone, bata ka nga. Ikaw masugo. Paita din mo tay service. Uy, natay ba na unta sigihan patag service. Uy! Sakay na maray! Ha? Asa ka paingon day pre? Pudong ko itong bahay. Okay na lagi. Okay na kayo? Asa si Marina? Ato as bay ay baw na unsa pa sa nagbugno ko sa labayan kana. Unang araw pa lang minahal na kita. Eh, atay mo si ha? Ito ang asawa na ron eh. Kidnap yung siguro to. Sama ni... Huwag mo niyang asawa ni Angkas. Sakay na pre! Ka. Sakay ko ba ka nang nakit na akong pangidura binatas. Uy, Palagi mo sa kabitan ni mo, kabit. Ha? Sige gabi ka. Oh, ni Angkas mo sa kumpare. Angkas god. Ikaw ganit sige angkas ako bisag wa kay motor. Parang tao, Uy, wala na pre. Ako rang ipasakay kay naluoy mo bugabaktas ug watuwan mo. Mama, pre. Saan na plate ako pa? Ay, di na ko papriti pre. Sakto tong gahapon. Usay gapon. Di mo gapon. Ha? Di mo gapon. Ito ka. Oy, ari ta magstorya. Tagi na ba nung sa.
Gusto to ba yan? Abit nito Ano naman. ba? Ay, gimong tuli. O, pamanong tahi. Magdali ba ng lamir? Baka nisundan na to, biflo? Wala man! Nangutan na naman ko! Mangitaglain, pero nga anong siya man be? Ako man tapirmi sa iyang nga to. Ano to? Ako na diha sa po na nimo kay ikaw mo gay. Sa kita buka mang istorya pa yun sa man Jod. Anak ko di. Wala pangutana. Sus, wala pangutana na daw. Importante buhay tayo makakaon tag isa sa adlaw. Luya. Ma! Awan, papa ba? Ma! Awan ba? Papa ba? Sabo. Ma! Si papa ma, di. Kuhan mo. Ita mo gagawin. Ita mo gagawin. Ita mo gagawin. Pagko mo gagawin. Nagtari mo po rin. Ocha! Daan ko pa? Saan kabit? Ano mo kabit? Ha? Saan kabit mo ka? Oy! Yo! What's up mga barangay? Tara, nag-ilis na among ka na. Akong ga, nag-ilis na. So mag-shoutout na mga barangay. Among kaban na special guest si Marvin Inson TV. Subscribe mo kay Marvin Inson guys. Yan na kanina screen kana. So shoutout. Tag 5 lang. Oh, tag 5-5. 5-5 na. Oh, kan shoutout sa deko sa kong misis lang hanan load hantod karon. Ang una na shoutout si Clive TV, shoutout. Ug ni Gianski shoutout. Ni Lorna Castillo, shoutout. Ni Rochi Kanoy Ibo, shoutout sa pare ko ug ni James Builders. Paki-subscribe kay Jim Builders day. So, kusog ni siya ma-super chat mga pare ko. So, come on. Ay, so shoutout din po sa akong uyab dahil nga ng luot po hantod karon. Na pareha gid ang luuran. Ayun, so shoutout ni Marvy Gamolo and then shoutout ni Mama Esmerda sa Taram Vicente family, ni Mark Lester ug ni Jubert. Kisa ba? Sa tanang taga Bicchio dahil nga mga kauban na sa unang mora po. Ay ko sad. Shoutout. So shoutout din sa akong mga igago dahil sa Hitape, si Daryl Torrijos, si Jobe Sukahil, o ni Ima Sukahil. Ikaw bay, isa shoutout na bay. Lima. Shoutout 5. Oh, shoutout ko sa ni Danica ug ni Mat Ninyo. Danica, Mat Ninyo, 5 na kanan. Kan. 5 na gid ay. So mga pare koy, shoutout ni RB Villano. Pare koy, Villano, I love you. Bungos ko aknet. Kung naligyan mo nga video mo pare koy, palihog ka nang share kay di lalim tan mag-edit. Palihog kog subscribe ka isig ka sana nila ni Kintoy TV og ni Richard Dalagilong og ni Marvin Inson. Tarong ako yaw! Hey mga pare koy, ay kalimot sa pag-like, comment and subscribe. Kalag-kalag na! Kalag-kalag na pero Wala pagyapon mo nito. kalag-kalag na pero gapon kayo. Bye bye.